Bisan diya sa mga kalisdanan ang Dios ang dili gyud mobiya sa katawan. Kini agyatagan og pagtagad sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Zami sa Bishop Martin, Sarmiento, Bawa, DD sa Bisa ni Galio diya sa parokya ni San Juan Bautista sa Jimenez, Misamis Occidental nga ang paghatag og pagtagad nga ang Dios ang dili gyud mobiya sa katawan bisan diya sa kalisdanan. Sa homilya sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Zami sa yatagan niyong pagtagad nga ang Ginoo nagtiyuha sa kaluwasan sa tanang katawan. Gibasig kini sa unang pagbasa nga naa ang pag-andam sa Dios sa usa ka propeta aron nga musangyaw sa maabot nga Mesiyas, usa ka timaan nga ang Dios ang dili gayud mobiya sa katawhan bisan pa sa mga kalisdanan. Gipasabot sa arsobispo nga bisan ang katawan usahay nga mahuyang o masayo pa ang Ginoo padayon nga mangitag paagi alang sa kaluwasan sama sa bulawan nga giluto diya sa kalayo. Musidlak gayon ang tinuod nga pagkabililhon diya sa tao taliwala sa mga pagsulay ug mga pag-antos bisan sa atong pagkamakasala bililon kita sa Dios ug ang makalahutay ug musalig kaniya ang gantihan pinagi sa grasya kaluwasan. Gipasiugda usab sa arsobispo ang dakong papel sa mga sakramento, ilabi na ang kumpisal o mapama sakramento niya sa simbahan ingon nga paagi karon nga panahon nga dalan sa pagbag-o og kaluwasan nining mga panahona. Alang sa nagunang magbalantay nga matag matuon gitawag sa pagdala sa mensahe sa panagiusa, pagpuyo sa kalinaw, pagsangyaw sa gugma, pagpalig-on sa pagsinabtaray, pagpinasayloay, diya sugod nga magsugod kini diya sa panimalay hangtod diya sa katilingban. Dugang pa sa arsobispo nga mahimong ehemplo usab si Isabel o Zacarias nga bisan silang katigulangon o sa kaimtang nga tigulang naapan wala na wani sa paglaom nga makabaton og anak. Busa ilang nasidati ang gugma og kaluoy sa Ginoo. Usa kini kapag pamatuod nga wala imposible sa Dios. Gipadayag usab sa nagunang magbalantay nga base usab sa iyang kasinatian, personal nga kasinatian sa gugma og kaluoy sa Ginoo sa diyang giluwas kini sa usa ka disgrasya natong bata pa kini din daligsan kini og jeep apan usa kini kapaagi nga gihatag o ginabati niya ang gugma og kaluoy sa Dios nga hangtod nga ni dako kini o naglalig-on sa pag-alagad na ang matawag nga mga religious experience hangtod nga naordinahan kini isip usa ka pari o hangtod nga nahimong obispo nga matawag kini pamaagi sa gugma og kaluoy sa Ginoo. Sa pagtapos gitawag sa arsobispo nga ang tanan naghatag gayud pagtagad nga magpakabana ilabi na sisig katao sa silingan, pagduyong sa kalipay o kasubo sa uban, dili ang pagkasina ang mupatigbabaw kini ang kalipay nga muuban sa kalampusan sa isig katao o pagrespeto sa usag-usa. Ang gugmang kaluoy sa Ginoo sa mapakaniya sa nagunang magbalantay kinahanglan nga makita o mapuyan sa matag adlaw-adlaw nga kinabuhi isip usa ka tin-aw nga pagpamatuod nga ana ang pagtuod diha sa kinabuhi sa matag usa. Aniya payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Zami sa Bishop Martin, Sarmiento, Humawa, DD atol kini sa homilya sa nagapadayon nga pagpaygayon nini nga mao nga bisa di kali pagpangandam sa pagkatao sa batang Jesus. Sa mata sa Ginoo sulayan kini, iagi, ipagba ug idangdang sa kalayo. Ipasabot nga ang katawhan naagyod, ang pagpakasala naagyod, ang mga dautan nga mahitabo. Apan ang Ginoo mura po'y mangita og pamaagi aron ang tao maluwas. Ang usa katong hinumduman nga kung ang usa ka butang na binagayod ko ng bulawan ibutang sa sobrang init nga kalayo, mugimaw gayon ug mulutaw ang bulawan, ang katawhan nga bililhon ug walay ikatandi. Ipasabot nga kada usa ka nato bililhon sa mata sa Ginoo ug sanglit kita bililhon man sa mata sa Ginoo. Kung kita makasala sa gihapon ang Ginoo mangita og pamaagi aron kita
mahawas sa maong kasalanan. Pero nagkinahanglan kini sa ato nga kooperasyon. Kung kita dili mudawat o muhimo sa maong kooperasyon, dili gyud kita usab maluwas. Ang katawhan bisan pinangga sa Dios apan makasinati og pag-antos ug ang mulahutay gantihan sa kitaan ang ato nga mga dautan basta kita maghinulsol sa atong mga sala. Ipasabot nga naa ang mga sakramento, anaa ang pagkumpisal, anaa ang Eucharistia, anaa ang anointing of the sick, anaa ang konfirmasyon, so on and so forth. Wala sa mensahe sa pagpasaylo, pagpakig-uli, wadon ang pagbungulay ug laksot nga pagtagdanay. Hinaot nga walay managsuon nga hangtod karon gaaway lang gihapon tungod sa mga erensya. Ang tipi kamay payag sa nagunang magbalanday sa Archdiocese sa Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Habawa Didi atol kini sa Misa ni Gallo nga gipaygayon diya sa parokya ni San Juan Bautista sa Jimenez, Misamis Occidental. Samtang kaganihang alas 4 sa kadlawon gipaygayon usab ang Misa ni Gallo nga ipangunahan sa nagunang magbalanday sa Archdiocese sa Ozamis Most Reverend Martin Sarmiento Habawa Didi diya sa parokya ni San Isidro Labrador sa Tudela, Misamis Occidental. Uban sa Padre Cora sa Tudela nga si Reverendo Padre Dodo Palma o sa mga katawhan sa parokya sa Tudela. Alang sa pagpaygayon sa ikasiyam nga Misa ni Gallo ang ipapangadam sa pagkatao sa Batang Jesus din diya sa parokya ni San Isidro Labrador sa Tudela, Misamis Occidental. Gipaygayon gipangunahan sa nagunang magbalantay ang ikasiyam nga Misa ni Gallo uban sa katawan sa parokya sa San Isidro Labrador sa Tudela, Misamis Occidental. Samtang sa Pikas Bayan usab ang arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Habawa DD maguna unia sa alas 8 tagnas gabi diya sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Ozamis alang sa pagpaygayon sa pre-midnight o Christmas midnight mass ngay buod karo alas 8 tagnas kagabion diya sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Ozamis o ginasig din mga katawhan mga matuod Nabinaw sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Ozamis sa pag-uban ilapina sa pagsaulog sa Christmas Midnight Mass nga himuon diha sa parokya o sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Ozamis alas 8 ang tagna sa kagabion. Aging pagsugat sa pagkatao sa Batang Jesus. Alang sa DX din si Manager Campana ang Radio Ziban. W. Manuel Ronquillo Jr. Munuyog sa ika-75 nga yubilyo sa Archdiocese sa Ozamis, Danang sa Nagbayan.